anta ninyo guys ang akong i-mukbang karon kay Imbang iso og pansit. Hello, Nanay. Hello, Nanay. Hello, Inday. Ay, Nanay. Luto na? Mana ka? Girl, What are you doing? I'm eating. Yeah. Kala, kala. Bibira. Hello girl. Grabe. Ah? Yummy. Dudong na. Gimme. Mama. Wala mo na yan. Pickle. May tawas na ka na ako. Wala. That's just na Char. Sana all. Ikaw na pala. Nangunawa eh. Nakaway pakita naman. Nak. Nak, bawal nak. Ay, Bawal sit down. Si Shirley na eh. Si Shirley na eh. Nasa sa number sa iyong Shirley guys. Nabe ka ng slap doon tayo ito ah. Naslap doy. Wi-Fi. Naslap doy. Dito itong bracelet tikler. Asa sa to? Ang bawal ba doy? Ano magpapalik Wi-Fi? Naman tingali. Alang wire ato? Or sa man? Oo, ano yan na. Ano? Wag datan naman tayo nila mo. Kaya gusto niyo muna ba? Bye-bye. Yan talaga. Mga ano na doy? Gusto po kaya ito. Nakuha sila abang ng layo na.
Salamat sa pagtanaw sa akong video guys, and please like and subscribe to my channel for more videos na akong i-upload. God bless us all.